Luke chapter 9. Luke chapter 9 verses 57 to 62. Uh, Gaspel sa Luke. Kapitulo 9, versikulo 25 hangtod sa 62. Ang giyangyo ang tanan mo balik na nata sa pagbarog. Samtang basahon na to ang pulong sa Diyos. Nagingon diha mga igsuon, samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka muadto Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan og ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan og kapahulayan ang anak sa tawo." Og miingon siya sa laing tawo, "Sunod kanako." Apan miingon ang tao, Ginoo, muuli o na ako aron paglubong sa akong amahan. Sa Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw o giwali ang paghari sa Diyos. Verse 61, May laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo, Ginoo. Apan tuguti o ako, sa pagpauli aron manamilit sa akong banay sesos miyon kaniya kinsa gani kadtong musugod pagdaro og magsigig lingi sa likod dili angay sa paghari sa dios magampo ta amahan na mo nga langit noon daghan kayong salamat o dios sa imong gugma nga maoy rason nganong naabot mi aning dapita ikaw ang maong hinungdan nga nung nagtigom kami karon, busa ang imong kabubuton may among gipangandoy usab nga among masayra ni ining sa kagabion. Tabangi kami, O Lord, nga mga pulong among madungog sa tabang sa imong balaang espiritu. Mamunga kini sa among kinabuhi, O Diyos, sa kausaban sa among mga panghuna kausaban sa among mga prinsipyo, o pagpanton sa hiwi namo ng mga pagkinabuhi tabangi kami amahan kay kini mga pulunga o Dios imo haman og kami nga maminaw imo usab og walay bisan kinsang nga na nag kanamo kon dili ikaw o Dios mao nga gisalig namo kanimo ang tanan ining kagabion i pray nga ang tanan nga niya makasabot gayod pag-ayo og tinaw kaayo ang mga kaalam nga among madawat gikan diha kanimo kami na tabangan nimo sa pagbalanse unsaon mo ni pagkinabuhi mao ni ang among giampo Hagi pangayo, pasalamatan na mo. madawat na ni sangalan sa imong bugtong anak na si Ginoong Heso Kristo among hari, ginoo, Dios ug mang luluwas. Amen and Amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Ang uluhan sa atong pagtuon karon giingon diha mga igsoon nga ayaw na paglingi-lingi kanang nasimong tapad ina ayaw na paglingi-lingi Katong wala nakasabot og lingi-lingi kana bang magsigig tuyok ng ulo, sigtan aus likod. So ayaw na mga igsuon. Sa unahon nato ay agi sa atong pagsugod no. Dunay mga aksidente sa kadalanan nga mahimo untang kalikayan. Usa ni ana mga igsuon kining mga pagbangga ba, Magmotor, mabangga. Di kabantay. Gani naitabu ni ni Wilson og ni isang gasunod ni Wilson Brian gasunod sila niya kasi kalit lang kayong nakalingi si Brian pag atubang niya dasmag na siya ni Wilson so tingala tong mga tawo nga nganom ni sila nga dasmagana niya yun, kakatawan ay raman wala sila kabalo no, nga kauban kag kuyog to sila gikan to dire ngikan sila dire nya ako ang motor mantingali gid drive ni Brian dayong ka Wilson gatoyang mio wala man po'y na basta kay sila gyon nga dasmagit sila nya nga tumba tungod kay gauna si Wilson nya nikalit siguro si Wilson og min, hunong kay nikalit og hunong tong ngauna niya nya si Brian galingi-lingi na sa nanay jallibey mantingali dapit si siglingi-lingi nga pag tubang niya di na siya kabreak ni bangga na siya. So, ingana ang mahitabo mga igsuon sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Kining nagsunod na tas Ginoo unya magkapunay patag lingi <laughs> Dako kayo ni igsuon nga problema. Nga man di ita kabantay nga ngatong espirituhanong pagpakiglakaw sa Ginoo nga bangga na di ay. No, wa na kanitulin di ay. Tingnan kang ano man ni gasigil simba. Sige rin ampo, nagbasa man sa Diyos yung mga pulong, pero yan naman, sutoy naman kayo ang uban. Layo naman kayo ang uban. Grabe naman ang uban. Malipayon man, nagbamungahon man sila. Naunsa man ko. Wa na dahi kakabantay nga na bangga na dahi ka kay gasigi kang lingit-lingit. Nang nasa imong tapad, osba og sulti na ayaw sige lingit-lingit. So, dunay ka tuluka ka tawo din he nga atong hisgutan kining mga tawo nga buot unta nga mosunod kang Jesus. so silang tanan dunay mga rason nga pwede silang magbalibad pero sultian kanako kining ilang mga rason na apod ni sa ato ah. ato unang himay himayon ni eh. pagbasa ningon diha sa verse 57 samtang naglakaw sila may usa ka tawo nga kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa ka mo adto. Grabe ang iyahang commitment. Grabe ang iyang pangandoy nga bisag unsa daw asa ka mo adto Lord, bisag unsa imong agian. Moagi kag kalayo, moagi kag tubig, moagi kag balod, moagi kag bagyo, moagi kag tanan bisan unsa musunod gyu kanimo imo Ginoo. Sa pagkatinood lang dali kayo ning ilitok ang mga pulong pero akto na sa aktual nga pagbuhat ni ni Perting Lisuda. Na na bata? Ilabi nag naatas lami kayo nga kalipayon. Lami dag naatas daggo kay panalangin, lipay kay tang Lord magkinaunsa sunod gyud ko nimo. Pag-abot sa unahan dihay pagsulay naunsa, unsa na maning kinabuhi na ko Lord. <laughs> di ba? So gitubag siya sa Ginoo oh, sa verse 58 census bingon kaniya ang mga milo. Uguha mo kailag milo, butang na to ang mga iring. <laughs> or ilo. O bisan usang hayop ngayon yung nailhan, gamitan na ang diya. Uguha mo kailag milo. Sa English ano fox or foxes? May taguanan o mga langgam may mga salag. O, tanawan eh. Ang mga hayop o mga langgam na sila'y shelter apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Ang iyang ipasabot, ang iyang kaugalingon, si Kristo. Ningon siyang wala siya'y kapahulayan. Dahil wala siya'y dapit nga magpundo siya. Wala galik. Bisan pa sa adlaw sa pagpanganak niya, wala ni Dawat. Labihay, panoktok lang kita siguro no? Emergency ko kayo kay ipakatawan okay, na ni Maria si Jesus. Wag ni Dawat. Kay ang isulti mga igsoon, ang mga in, atong At panahon na puno tungod lagi kay na ay sinsos nga nahitabo so nangadto mga tao, puno na ang mga lodging house so walay midawat kaniya mo dinhi din na sa yang pagpanudlo mingon siya nga ang mga milo langgam may salag sila may batong kataguan apan ako ang anak sa tao, walay kapahulayan So hinaot mga igsuon nga ning kagabion mosugot ta nga nga kasing-kasing mahimong pahulayanan sa atong ginoo. Hello? Pasudlo na to siya sa atong kinabuhi. Sunod, sa 59, lingon na po siya sa laing tao. Mingon siya sa laing tao, sunod ka na ko. Apan, miingon ang tao, ginoo, muuli una ako ron paglubong sa akong amahan. Grabe, bugat niyang rason. O valid, valid kayo ang iyang rason, mga igsong. Muuli sa ko, ikaw kung ano'y namatian be. O katapusan na lang ni mong last viewing. <laughs> nga di ka pa Pura gliso na. Muli sa ako. Kaya musunod ko sa akong amo. Maglubong ko sa akong amahan. maglubong. Sunod ako ni mo, Lord. Biyaan na ako tanan. Pero unsa itubag sa ginawa, si Jesus may tubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw o iwali ang paghari sa Diyos. In other words, Kay balo ko anak, nakasabot ko anak, nabililhon kayo nimo ang imong amahan. Pero mamili ka, kinsaman ang mas pinakabililhon, ako or ang imong amahan. So dapat masabda na, to. na ito. kanta mga egsoon nga. Kung sa nga kanta, katong, katong, bisan pa sa akong pamilya. Na doon naman ako hinigugma, apan mas labaw yun ka, bisan pa sa akong pamilya. Na, dinhina na kuha nga ideya bisan sa kung papa na namatay. Sunod na ko, ningon si Jesus, sunod na ko. Iwali ang mayong balita. Nganuman, tungod kay gusto nga ipakita sa Dios gusto nga ipasabot sa matag usa kanato nga mas labaw kabililhon ang pagsunod sa Dios ang iyang mga pulong ang ang pagsulti sa iyang mga pulong kaysa ni bisan kinsa og bisan unsa aning kalibutana sabta na to Next. May laing tao nga miingon, musunod ako, kanimo ginoo apan, tuguti o ako sa pagpauli o manamilit sa kong banay. Mananghid. Hindi di masagot. Karoon na tamugikan, mupay imong pagpananghid. Sesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro, unya magsigig lingi-lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Diyos. So, tulo. Tulo ni siya, no? tulo ka klase nga tawo nga atong makita dire. May mga tawo nga malagad ko ni mo Lord, mosunod ko ni mo Lord. Sa walay pagpanghuna huna unsa ang pwede natong maangkon sa kinabuhi inig mosunod tas Ginoo. Gipasabot ni Lord pag una nga ang pagsunod nato dili tungod kay natay nindot nga sakyanan, nakay nindot nga balay, nakainindot nindot nga kinabuhi, nakainindot nindot nga trabaho, nakainindot nindot na nindot tanan. Ano mo may rason sa uban nga nung sila ni Jesus, kay gusto sila panalangin. Ikaw ug ako may panalangin og wala musunod og magalagan ta sa Dios tungod kay siya ang naghatag sa tong kinabuhi. Mo nang nitubag si Jesus, kabalo ba ka? Ngang milo na ikataguan, ng langgam na ikataguan pero ako wa. Because dapat imong masabtan nga ang pag-alagad sa Dios, ang pagsunod sa Dios, dili magadepende sa unsay naa ah nimo o mahuptan nimo kun dili tungod sa imong gugma o sa imong pag-ila sa Ginoo sabta na to mo lang kas Ginoo kay taga'n kag balay wala kad kas Ginoo kay taga'n kag dako kayo kag panalangin mo alagad tas Ginoo tungod kay kabubuton sa Dios nga magalagad na mag niya amen apoy usa ngayong patay na kuno ang iyong papaingon si Lord mas bililhon pa ko kaysa sa imong amahan mas bililon pa ang mga kinabuhi ng imong sangyawan kaysa sa kinabuhi nga wa na diha. Mas bililon pa ang mga bag-o kinabuhi nga imong ma-reach out nga mahimong pamilya diha sa Dios kaysa sa imong amahan nga wala na diha ang iyang kinabuhi. Sunod mga igsoon, dai tao usab ngayong iyang sunod nako. Ningon siya manang hedo nako. Manamilit ko sa akong banay magdispidida una mi. Nitubag si Lord. Pag magdaro gani ka anya, si ka lingi-lingi, di ka sa gingharian sa langit. Nasa pagkatinuod lang ang diretsong punto ani mga igsuon, ang atong pagpangalagad sa Ginoo huna o og kasing-kasing ang tumong si Kristo. Asa man ning atong kanta-kanta diri wa kasabot. Jesus is the center of it all. Wa kasabot. Kaysa pagkatinuod lang ang tulo din nga itong gibasa, gipakita lamang nga si Kristo gyapon ang sintro sa tanan. In fact, walay relihiyon o walay si bisan kinsang tao nga pwedeng himo ni mong kinabuhi kay bisan pag muna, si na sentro ni mo na dili si Kristo na adya, walay hinungdan. Munang bisag asa ta, nata sa simbahan, nata sa tumbalay, nas trabahoan, kinsa may sentros atong kinabuhi si Kristo. Now, ako ni nakita mga igsoon nga sa panahon nga naatas panagtigom, ang atong tumong si Kristo, pero tuan atas gawas, tuan na sa eskwilahan, tuan atas trabahoan, tuan na sa dapit, wala na. Dili na gani makitaan sa mga, sa mga tao nga nasa palibot nga naakay ginoo. Because number one pa kompromiso. Compromise. Mungin ko compromise mga igsoon, kanabitang, kanunay lag, lingit-lingit, Kanunay lang tanaw sa mga pangandoy aning mga butang aning kalibutan na. Remember ang tanan atong biyaan. Ang tanan gyud biyaan, wa tay madala. Sultian kanako bisan pag dato kayo ka, mas dato pa kang Teves. <laughs> nigbiyaan ang kalibutan, wa biyaan. Awa madala. Kining imong gisigirog pangandoy is kinabuhi, kining tanan maupay rason nga magsigit tag lingi-lingi. Magsigit ta og ato bitang walay tumong, walay diritsong pananawon sa atong pagpangalagad sa Dios. Now, ato ning mas masabtan pa og ayo ang consequence. Nganong ningon si Lord nga kadtong nagsugod naon tagdaro, magsiglingilingi di ka human, dinhi ka pugas, dinhi ka ani. Sa laing bahin, katong nagsugod ng tagpangalagad sa Diyos, o magsigi magsigipag kaibog aning kalibutan. Ga midweek service ta diri karon, pero ang uban natong mga membro toa sa old airport karon. Kung saan may naa dito? Mga kalingawan o kalihukan nga pangpasadya sa kinabuhi aning kalibutana. No? mag magsimba tag adlaw domingo pero sa laing naas kahilayan naas mga pagpakasala pwede ba na maunay paglingi-lingi seryoso na unta kang magalagad sa Ginoo unya to na for kalibutan na for kagalingaw-lingaw og lipay-lipay halaka pa si dan lang taana mga igsoon na agyunay consequence mo apel kag sa dagan bisan pag unsa ka kusog nga mudagan sige ni kan ikaglingi-lingi di ka mudaog hello, hello? Na Kung siguro, pag nangyilingan niyo mo, pag atubang, kabilya na, bang! Das mag Ni ay usang ka, pamilya mga igsoon, nga nagpuyo sila sa dapit nga, grabe ang mga pagpakasala. Kining pamilya ni Lot nga pag umangkon ni Abraham. In fact, ang nahitabo ni Lot, nahitabo siyang pamilya, consequence or kabayaran sa iyahang wrong decision. Ang Lord dingon kang Abraham, Abraham dali, biyae ang imong katigulangan, biyae imong panimalay, biyae, biyae, biyae. Unya sunod na ako, dadon ka kas dapit nga kining dapita kung yatag ni mo. Kini silot niyong angkol call kukol? Ni uban siya ni Abraham. Niya pag-abot na dito sa dapit, mga igsuon, isulod sila aning maong dapit. Si Lot, may mga hayupan na siya ni Sugod o Sanay. May mga sulugoon sa siya. Then ang iyang angkol nga si Abraham nga may gitawag sa ginoo, may mga hayupan o siya, o may mga sulugoon. Nagkaroon gaway-away sila. Gaway-away ang mga sulugoon. Ayaw mo diri pagpainom sa inyong mga baka kay mo ani. Eh. Ingon na potong mga sulugoon ni Lot nga. Ah! Nga ano? Tagadinhi Pareho biya tang dili ta kadin eh. So gaway-away sila. Ningo si Abraham nga tukang Lot, Lot. Problema kita ta Lot. Kadi makasinabot ning atuang mga sakop. So Lot pagpili og asay imo. Nya kay si Lot kay sigurista man. Ngo si Abraham anhi baka aning patag? Nadaghag katubigan, labong kayo ang mga pasibsibanan, or arikas bakilid, Magpili lot og asa ka, aw oh, ari wala og anak kas too nakas too adto kos wala. Si lot, sigurista. Ang ayan paunta ni Lot mo ingon nga aw oh, ikaw may gitawag sa Ginoo, oh, ikaw na lay pa oh, ikaw na lay pa ikaw na lay una. Og asa ra imo? Pero kay si Lot sigurista ningon siya, ari patag So dito sa patag ni Puyo niya, ang patag ngayang ipuyan kay man sa Sugoduma o sa gumora ang Sodoma o ang wala nang ilag Diyos. Kung unsay makapalipay nila o unsay makapauswag sa ilang panginabuhi, maura na ilang ginapukusan, bisan pa og sala. Imagina ni ining panahuna, ang mga taga-Sodoma o gumora malipay silag daghan sila mga anak ng lalaki, kailang ipaprostitute. Knowing ngang ang Sodoma o gumora mas malipay, ang mas, mas kusog ang business sa prostitution lalaki sa lalaki. Ang lalaki, eh, baligya nga ito mga lalaki. So grabe, lalaki ni. Karon di nagpa, nagpuyo si Lot o ang iyang pamilya. Nagsugo ang anghel, ang, nagsugo ang Diyos o duha ka anghel. At tuan ninyo si Lot, ingna siya, siya, iyang asawa, o ang iyang mga anak, duha niya ka anak, o ang mga pamanhunon, anining iyang mga anak, ingna, nga pabiyaon dayon karong gabi una kay kun dili maapil sila sa kamatayon kay hukman anako ang Sodoma gumura pinaagis pagpaulan kalayo ga sopre Sugtuod man mga igsoon, galangay-langay sila ni nga bisan ang mga pamanhunon sa mga anak ni Lot wa na uban. Gigunitan na si Lot sa anghel ug ang niya ka mga anak ug ang iyang asawa ug nidagan sila pagawas sa maong syudad. And then, sa dito na sila sa gawas, na ay direction na giyatag ang Diyos, Lord, kamong doa ka ikaw asawa, dagan mo anak sa zor. Ayaw na mo paglingilingi, walay usan ninyong maglingilingi, sagdi ang tanan, basta kay maluwas lang yun mo, makaikyas lang yun mo, diritsunag dagan, wanay lingilingi. -lingi. -lingi. Sabdi ng kabtangan, sabdi ang inyong negosyo, sabdi ang inyong natigo, mga sunog ang tanan. Sabdi na itong ayuta ang inyong ipuyaan, sabdi na dapit. Ayaw ninyo kawilihi, kawiti. O say, pinulungan na na. Ayaw mo kawili, ayaw mo kasayang. Ang importante ang inyong kinabuhi, mahinggawas, walay maglilingi In chapter 19, verse 12, Chapter 19, verses 12 to 26. Genesis chapter 19, verses 12 to 26. Ingon diha, mga igsoon, katong wala na kada Bible na adere. Ingon diha, si Lot, gipangutana sa duha katawo, kini nga kwan, kini nga ingon nga duha katawo, mauni ang mga anghel nga gipadala sa Diyos. Aduna kabay kauban din hi, dadang ang imong mga anak ug ang tanan mong mga sakop ni ining sudara ug pamiya kamo dinhi kay laglagon namo kining dapita gidungog sa Ginoo ang makalilisang nga mulo batok sa katawhan ni ining sudara ug gipadala kami aron sa paglaglag sa Sodoma indot ano dunay gisugo ang Ginoo nga mopaikyas nila Every time makadungog mo magwalis pulong sa Diyos, sila gisugo o gipadalas ginoo arong tas umaabot Dios. nga silot sa Diyos. Pero ano ka mga tao rong mahadlok magbiblia? Magdalda kag biblia mahadlok ang mga tao managan. Pero magdaldala kag lungnek. So may, may pulutan da? Ay, ako'y okay, bahalag pulutan. Hello? Mahadlok. Karon mas mas worst pagyud ang nahitabo nga naman. Ang Christian na maoy mahadlok magdalag Biblia. E eh, basig sungogon ko kantsawan pa ko sa akong mga classmate. Mao ni samot na giron. Napailain. Sa verse 14, unya giadto ni Lot ang mga pamanhunon sa iyang mga anak o giingnan biya kamo kayunday karundayon ining dapita kay laglagon kinis Ginoo apan nagtuo silang nagtiaw-tiaw lamang siya. Kabasabot mo nang nagtiaw-tiaw? Naggarak-garak ra. -ra, -ra? Nagjoke-joke. Sultian mo na ko, walay komedyas, pulong ginoo. Impyerno ni, og langit. Kamatayon og kinabuhin, walay katapusan ni. Munang pagmuingon ang pulong ginoo, ayaw. Ayaw, ginagimuha, kay maunay paaging maluwas ka. Maingawas ka. Sa verse 15 sa pagkakadlawon, giapura si sa mga anghel pagbiya sa syudad. Miingon sila, "Pagdali, dadang imong asawa o ang duwa mo kaanak nga dalaga og biya din eh. aron dili ka mo maangin sa pagkalaglag sa syudad." Emergency na kayo ni. Eh. Dali na, kadlawon na God. Sa di pa musi subang ang adlaw mo na og kalayo ang asopre. And next, ingon ang verse 16, apan naglangan-langan gihapon silot. Lot. Naglangay-langay. Kanang nas imunta pa na og ayo kay langayan ra ka. Sulti iba. Na pamina og ayo ha, langayan na ka. Kabalo mo igsoon sa pagpangalagas Ginoo ay namo langay-langay. Sa pamay atong langay-langay ning kalibutan na, o sa pamay atong hapit-hapitan. Aning kalibutan na nga Emergency na kaayo. Apan, naglangailangay, yapon si Lot. Busa siya o ang iyang asawa o duha ka anak na dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawa sa syudad. Gibuhat nila kini kay ang ginoo na luoy man kang Lot. Tanawa, gipugos na lang sila. Maghuhat ba kagatoon kang pastor sa inyo? Nyahuktan ka. Marag, ano maghukot o kanding sa isa sa motor? paigdaon ang kandeng o niya ihukot sa motor. Sige, si rakaghigda, dali na, no? kay simba, taroon, no? ihukot atong motor. <laughs> Yung abot diha baskaran. Napa mo? So, gidala sila, giguyod, gipanggunitan, ari na, gipagawa sa sila sa sudan. By the way, sa wala pa, may tabo ang gera, ang pamilya ni Lot, nagpuyo siya sa gawas sa sudan sa Sodoma o Gomorrah. Karon gisulong sila gipang gipang bihag ang mga taga Sodoma naapil ang pamilya ni Lot. Motong giluwas ni Abraham nagdala siya sa iyang mga sulugoon, gigubat nila ug nakuha nila si Lot. Ug tuod man si Lot nabalik sa iyang pwesto, pero wala nas gawas ni sulod nagyud siya sa Sodoma. <laughs> Talawa ra gud nang taong giluwas na unta, ni balik pa hinuon, mas di grabe pa pagbalik. Kay dito namo gyud sa sulod. Mo nga ani nga time kinahanglan pa silang guyuron sa anghel pagawas sa sulod. And then sunod nga nahitabo mga igsoon magpadayon una ta. Ningon ang verse 17 sa pagbiya sa mga anghel kanila didto sa gawas sa sudad, miingon ang usak anghel, dagan kamo aron kamo maluwas. Kabalo ka mga igsoon? Ato ning sabton sa ato ang pagkakristuhanon karon because libuan ka tuig na maning ng labay ang pangitabo sa pamilya ni Lot. Og sa atong panahon karon ningon ang Bible, dagan ka mo, aron ka mo maluwas. Ang dagan nga atong giapilan mga igsoon, dili ni dagan nga first, second, third na ay champion. But ang dagan ani is kaluwasan sa kinabuhi. Walay first owner ani kay ang tanan makadawat og ganti nga mao ang kaluwasan walay katapusang kinabuhi. So ningo dagan kamo aron kamo maluwas. Daro mga tawo musig ampo nga way gibuhat. Amen. Lord gusto ko makahumag eskwela, Wapon pa nag-eskwela. Amen. Pareha nag ang pamilya, tingali ni Lot, Lot, ayaw kami, Lord, ayaw kami apila sa pagpaulan ng kalayo. O niya, kay, naamang kas dapit nga ulan nun. O sabi, ay special ka dito sa Lord, kas refrigerator. Sudagan, dagan, buhaton, hindi ka maapil. Ang, ang, ang mga tao na as kalibutan, na busy na sa kalibutan, puro na lang kalibutan o mga butang, pipila na lang katao ang nagtinguha karong magpadayon sa pagkalipay, pagpangalagad sa Diyos. Gani ang mga nagpangalagad sa Diyos, sugod naglingilingis, kalibutan. ug gasay, kalingawan, tua. Nga man, boring mangunang sa simbahan. Kasabaan pagyuta. <laughs> maigo pagita kanunay nga na uban ano so dagan kamo aron kamo maluwas sunod so, ayaw kamo pag ayaw paglingi ug ayaw paghunong sa walog bisag ikapoy nakapadayon lang yun. ang imong pahuway kay jaging, pag nakapahuway na hunat na pagdagan. kay di pwedeng mulingi ug di pwedeng mohunong dahil mga tao karo, maghunong-hunong. Padayo na po, hunong. hunong. Magsige, tagsugod, anas uno. And then, dangan, dagan dagan nga tos kabungturan, dili ka, aron dili ka mga matay. So, padaganon sila sa mga dapit. May yung kabungturan na ay kataguan. Tuas sila sa ibabaw dapit. Ang katalagman di asapatag. Pag ingon di nga dagan sa kabungturan, it means mudangop kita sa mas taas nga dapit, sa mas habog nga dapit. O kung sabto na na pag sa itong panahon karoon, kung doon na tayo kasabanan, problema, kasakitan, mga pagsulay, mudagan ta asaman. Literal, nga banat eh? Nga bukid? Ha! Ang atong daganan, ingon da dagan ka kabungturan, it means sa habog nga dapit, walay lain nga atong daganan, ang labaw og mas habog sa tanan nga ngalan, ang pangalan ni Ginong Isokristo panahon nga nakas grabing balatian, grabing kagulaanan, nakas mga luha, nakas kalisdanan, dagan sa ginoo, dangup sa Lord, pangayog, pakitabang, tago di sa ginoo. Sa verse 18, Apan si Lot mitubag kon mahimo, dili kami, ma muad to dito, giila ko nga dako kag, saan mataha? Dako kag, natabang kanako, salamat kayo sa pagluwas kanako. Apan, Layo ka kanang bungtura og hiapsan sa kadaot og, og hiapsan ako sa kadaot og mamatay ako og dili makaabot dito. busa paadtoa ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako nangyo silo, Kapoy na di ko kaabot di Pwede magdihaan ako sa unahan ng lungsod diha Aron ming maluwas. Sa verse 21, ang anghel mitubag, uyon ako sa imong gipangayo, dili ko iapil paglaglag ka ng lungsura. Hala, daga na. Wala ako'y mahimo sa dili ka pa abot dito. Kadtong lungsura gitawag og zor nga giingon man ni kay giingon man ni nga gamay kini. taangan. Ito sila sa zone ni Dango. Kabalang mo kung sa himo sa sila may gaagad. Ninyo nang do ka anghel, wala may buhaton. Gunita namo ning asupre. Kininga judgment. Kininga kalayo. Dili pa ni siya mo hagbong. Kininga katalagman. Kininga silot. Hangtod nga maabot mo sa inyong gidaganan. Munang ako mong gihangyo, mga igsoon, maglahutay ta, niining lumba sa kinabuhi sa pagpangalagad sa Diyos. Hangtod sa atong pagkatapos sa atong gininhawa, kay ang Dios nagsaad ka na di tamahay apil sa kalaglagan. So, sila na'y gipauwi na. Now, kung imong tanawon ni eh, kung magdagan ka o niya, daghan ka gi, gunitan, dugay kang maabot o kapuyon ka dayon hinay mudagan. In other words, tanan nga na angko nila. Kay grabe man ka prosperous dapita kay na tanang negosyo gyud. Hm. Na tanang kahilayan, na bibo ning mga sudara. Apan sa ilang pagbiya ang mga igsoon wa gyud sila ay nadala. In other words, ini niya sa panahon ang ato na lang siguruon ang atong gininhawa. Iyahay na lang tag paningkamot nga makatakas nga na ang imuon sa tao. Ipauinan sila. Nga bisag unsa kadaghan ang ilahang na angkon kinabuhi ila rade ang biyaan. May soltian ka nako. Katong atong gibasa kaganina sa Luke, Ang atong pagsunod sa ginoong ng igsoon, daghan kayo tag mabiyaan. Pero maangkon po nato ang tag-iya sa tanan. Tama? Mung di ito magkagool. Di ito magkagool. Huwag mga mabiyaan tungod kay ang atong maangkon tag-iya man sa tanan. Gani, ningon si Job nga ang maangkon sa tao, labaw pa's nawala niya. Tinoot? Ang maangkon nato labaw pa's mawala nato. Mawad-an kag mawad-an kag mga amigo, mawad-an kag relihiyon, mawad-an kag an katanan. Apan dunay usang mabilin nimo mas labaw sa tanan mao si Ginoong Kristo. Munang sunod yun niya siya i fokus ug unsay ang gitudlo mao isunda. Bala naglutuson kag nab others namang kakaron na lain na namang na liso, na mangka, nga naon Ba't kung nakaila nakas kas ginoo, na ang imong pagsunod sa ginoo. Napata? So, next. Ingon ang verse 21, ang angil mitubag, uyon ako sa imong gyangyo, dili ko iapil, paglaglag ka ng lungsura, haladaga na. Wala ko'y mahimo, kundili ka mo abot dito kadtong lungsura gitawag og zor. Now, sa ilang pagdagan mga igsuon, sila bang tanan nakaabot og nangaluwas. Mo ni pangutana. Kining pamilya haba nangaluwas batalan. Padayunon na nato arong masabtan. 21 to 29. Sa pagsubang na sa adlaw, og nakaabot na si Lot sa Zor, gipaulanan sa ginoo og nagsigang supre ang Sodoma og ang Gomora Doha ka daggong Sudad ni gilaglag sa Ginoo kining mga sudara og ang tibuok walog lakip ang tanang mga tao sa sudad og ang mga tanom ni adtong dapita na wa, sa panahon mga igsuon sa paghukom wa gyoy mabilin ang sudad ang parasan ang tanan sa verse 26 apan diyan na Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya milingi og nahimo siyang haligi nga asin. Gatuo mo komedya nang ang pulong sa Ginoo ayaw lingi-lingi. Ayaw nakakompromiso Kung magkinabuhi kang Dios noon, Dios noon ka, di ka kalibutan nun. Kung magkinabuhi kang espirituwa noon, na dili pwedeng mahimong tawhanon. Di na ka maglingi Ingon ang Hebrohanon do say, fix your eyes unto Jesus. Chapter 3, ah, verse 3. Verse 2. Sa atong pagtanggan sa lumba ng kinabuhi itutok ta ang atong mga mata kang Kristo. Nga mao'y tinubdan. O mao'y katapusan, the author and the finisher of our faith. Itutok diha kang Kristo. Now, ako lang po nga pasidaan apil ang akong kaugalingon, apil ang akong asawa. Kita din hita na mga kristonon. Pasidaan lang po din nato sa usak-usa, tungod kay, sa atong mga pagdagan sa kinabuhi, imbes nga magtutok tadiha sa ginoo, lingawon po tas kalibutan? Lingawon po tas kalibutan ba? Malimot na kang naitawag ang ginoo sa imong kinabuhi o maunay imong napasagdan. Tanawa karon, di ba mas malipayon ka sa kalibutan kaysa sa simbahan? Nanawar God. O, oh, kamo mga batan oh, naaman mo yung mga prayer meeting. Happy ba ang tanang nagpaingon dito sa prayer meeting? In fact, ang uban, nagpaingon din he, eh, ang uban, nagpadong dito mga kalibutan ng kalihukan. Imagina, lami kayo ang prayer meeting din he. Eh? Sila, gabayo-bayo po sa ilang kamuti, eh, Jopay. Kumusta ka na? <laughs> Napili mo, mo gusto, total. Hindi mo kamaingaw si Pastor, mang Si Kuan, mang God. Mamili rin taan We don't know, ugma, buhi pa ba ta? Ang pinaka-importante, masayad yung kang langit kakapaingon. Nakuha na to? Ayaw hunong, ayaw lingi. Ang asawa ni Lot, o mga asawa, ingong amen. Akong uh, kung usbol, mga asawa, ingong Amen. Usahay ra ba? Mahingawa o gayotas, daghang mga butang. Anong kalibutana? Mga badjetanan. <laughs> Tanan. Ang pagbantay. Tungod kay usahay, gamay ra kayo na. Pero muna ay nakalipat ni mong, wak na ka nakafokus diha sa ginoo. Nilingi ang asawa ni Lot. Mga bana, dasiga ka nun niyong mga asawa. Ayan mga bana, ang saan po niyo pagdasay kung kamo mismo, dala si Amen. Ang asawa ni Lot, nagsunod kaniya. Di ba? Dugan sila gikan. Pariho sila gigikanan, pariho sila direksyon, pero dili tanan dito nakaabot sa kaluwasan. Gamay na lang yung kulang. Imagina, kaya niabot na si Lot, ang iyong asawa, nagpadungpa. pa. Nabisan pa to siya o gasugod na og ulan, iguan yun, paiguan yun, ginoong maabot ng asawa ni Lot na katong iyang gidaganan maigo po, mahit po sa asupre nga gipauan nga nagkalayo. Pero kay si Lot nilingi man. Asawa ni Lot, sorry. Six hundred thousand Israelite gikan sa Egypt. Joshua o Calibra duhara ang nakasulod sa 600,000. ngano no? Sigig, handom atong sa Egypt. Ganahang mubalik atong sa Egypt. Katong giguhaw sila, may pas Egypt. Tapat pa migsuba. Gigutom sila. Dito may pipinog, isda, ngaway bayad sa dihang wa naigana gana aning sigir tagkaon aning mana ganaan gyud sila atong nas Egypt Insultian ka na ko, sa itong panahon karon ang mana, mao, ang pulong ni Jesus. Kining no? yung Biblia. Yung sa edin na taga na, no? balik-balik ng bawali. Kanunay na lang. Wa na ta nakabantay ng ato na panglasa itong anas kalibutan. Kasi ang lot, ayaw glingi. Ang naitabok mga igsuon, naglingi gyud ang iyang asawa. Naigo gyud siya mga igsuon og naporma siyang daw asin. Sunog siya, mutik siya. Asopre ba ni? Katong nakaadto sa amoa, kita mo kasupre. Nga ang bato dito, dili na bato. Namuti na siya ayo nga naman ang gawas ning sulfur Murag asin tanaw. Bisa ang bato matabunan di ay anak nga sulpor. Tawo pa kaha? <laughs> Nihunong. Nilingi. Puydemo ko ka maglingi na dagma ka ana ah, apta na ka. Napa ta sayos medali si Abraham sa Dapit nga nagbarog siya uban ang Ginoo. Milang siya sa Sodoma ug ang Gomora, og sa Gomora, og sa tibuok walog og nakita niya ang aso nga nagutbo. Sama sa aso, gikan sa usa ka dako kayong hudno Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog wala niya hikalimti si Kalimtis Abraham o gipaikyas niya si Lot sa kadaot. Imagine hapit na unta naabot abot, no? Gipaikyas na unta kas kadaot sa ginoo. Nasayod na unta kas kamatuuran. Gituduan na kagiwalihan na kagmakadagan. Nagbasa pa yung pulong sa si ginoo. Pero mulingi pag yung gihapon. I tell you, ako nakit-an nga revelation ani, daghan kayong Christian sulod sa simbahan nga mga asin na sa atubangan sa Dios. Patay na. Patay na ang ilang gugmas, gino'o. Patay na ang ilang pagdagan, pagpangalagad sa Diyos. Patay na ang ilang pangandoy para gino. sa gino'o. Unsa'y rason, sigig, apel-apel sa mga kalibutan ng buhat. Ikaw mismo makatanaw maka, ka, mama, atong tanaw ng atong kagalingon mga isyon. Nga naman, may dakong posibilidad nga sa atong kaugalingon. Ang atong paglantaw sa atong kaugalingon, wala na. Sa tubangan sa gino'o, wala na. In fact, sa bago pata ni Lord, lami kayong ihila kanunay diha sa gino. Lami kayong iampo sa kanunay. Lami kayong ibasa kanunay sa mga pulong. Lami kayong ikatun o mga bagong awit para sa gino. But look at now. Ningon diha, hapit na. Gamay na lay kulang. Maabot na si Lot, ang asawa ni Lot. Naabot na ang duha niya ka anak, Gasunod si Lot. Unya, ang last gasunod ang asawa ni Lot. Pero kay kining asawa ni Lot, nawili ang akong bahandi, ang akong panimalay, ang akong negosyo, ang syudad nga dito nang inabuhi, ay sayang naman nato. ni nihono o dilingi, patay. Sa atong pagpangalagad, mga isyon, atong pagkakristohan, wala tayo sayang-sayangan o wala tayo kawidan, kawilihan. Tinood o nato ning ng atong dagans kinabuhi. Pastor, buot ba ipasabot? Pamaligyan na ako ng tanan. Di wanay na. No, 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 no. no. Ang imong himuon mauni na ka ng mga butanga. Pero number one, imong priority si Lord. Magkinaon sa man si Lord. Ragyod. Tanawa, itong dako kayong dato. Ni dool sa ginoo, ginoo. Unsa may buot na akong buhaton. Aro maangko na akong kinabuhing dayon. Ingon si Lord kaniya. O may giingon sa kasulatan, tubag dayon siya. Ang giingon sa kasulatan, tahura mong ginakanan, ang ganay Lord, gibuhat na ako ng tanan. So makasulod na ba ko? Ingon si Jesus. Okay, parang mahingpit ka, ibaligya ang tanan nga naa nimo. Ihatag nato mga kabos. Ini kauman? balik na unya sunod na ko. Didto na hibawan. Didto na hibawan. Nga ang iyang kasing-kasing, bisag nagbuhat siya sa tanang gisulti sa kasuguan, ang iyang kasing-kasing para gihapon sa kalibutan o dili para sa gino. Oy, pastor, nagwali rabag yung kadiha, pastor ang imo bang pagbarug diha o ang imo bang pagwali diha para pagbagyapon nas Ginoo o para nalang lang nas kaugalingon nimo para sa sanlibutan Katawhan sa jos ang ato bang pagani para balis Ginoo Narbay uban mo ato og simbahan kay nay kadate nay kasabut, No malipay ta kanisimba. Praise God ang akong anak. Uska tuwag yun hindi mo simba. Yan simba. O, anak, balon. Agak uska libo Kayak simba kot. Antura de Esplaza. es de of KFC. Maghuot-huot pata sa multikabo niya antura tak KFC. Wala ni soda tong uh... Hello? Ambot anis, mo anis sa simbahan. Nyator to ra dei multika magduwa. Mo anis sa simbahan, makigtabi ra dei sa tapad. Ato ra ta mo hagunu yan. Turyag. Hello? Na apa ta Mo ang akong gikuryawan karon. wala ni dinhi ha. Akong giampo o gipaningkamutan jud natos gin sa tabang sa si Ginoo mga nga ang atong pagdagan makaabot gyud tas dapit mga igsoon nga giingon sa Ginoo mabugto ang atong kinabuhi nga nangaluwas ta natay Ginoo sa kinabuhi hello, hello? unya magbantay gyud ta kay basig lingaya sa tapad basig murag asin na naron na balag parat-parat na bukton Kaya naligo, nagkabisiwa namang law. Basta kay di ta, asin. Buhi pagyapon ta. Buhi ang atong gugma, buhi ning atong pagpasalamat, buhi ning atong pagdaig, buhi tanan. Di ka pwede direk na lingi, naka nahunong na deka. Gasigi ka gato's church, pero asin na deka. <laughs> Actually, dili ni siya asin. Gisulti ra dere, because tanawon siya, mura siya, asin na puti, bisag taman. No? Kaanto niya mo negros. Di tanan. isa isa lang. No? Duha, tulo. With your own expense. Na? <laughs> Makaanto niya mo. Ia ang agianan sa mua na ang bulkan. Makita ni mo ang kalsada ang gaaso, ga, ga gaputi. unya ang gilid sa kalsada may mga bato nga gabukal. Kaya kini nga mga bato na nagputi kay gaawasan na sa asopre. Murang murang Mane, kaayon, mga mark asin. Muna eksakto ka ayo mo imong tan-awon ni sulot si muras yak estatua muras yak larawan nga nagbarog nga nigahi na siya kay natabunan og kasupre. Na? Musulod gani mo anang lango mga igzon makakita mo anang murag tinulo bitaw nga ang tawag ana niya stalactite. Nga gaingon ana og purma gabitay ba nga talinis nga mga mura na siya og nang pino kayo nga Basta kay pino, kay nasa yung murag, siminto. O niya, katong sa ubos nga nagtubo, mao maupotoy gitawag og stalagmite. nagtubo ba? Ingana ang purma nga nagbarog siya, pero ang nakaingon nga gahi na kaysa kinatabunan siya kasopre. Mura ba yan? Ang mura man mga siminto, gihapon mo gahi, gihapon na. Unsay hinungdan? nakabalo na si Lord. Nga kung mulingi mo, ni may tabo ninyo. So giingan siyang, ayaw mo glingi. Bahalag pakasado ninyo yung pastor. kay sige nagpamadlong. lang, tingog gani. Basta kay nagingon si Lord, nga ayaw. Nga naman, someday mo ingon yung pagkang, pastor, <laughs> may na lang, may, may pa. Maypay. <laughs> Magkailan mo ni Maypay. Magkaamigo mo ni Maypay. Maypay na minaw. Ma, sorry ma, Maypay na minaw. Pa, sorry pa, Maypay na minaw. Nakamigo niya, na Maypay, iyang pangalan. So, magbantay ta mga igsoon, tungod kay ang hinungdan dili mao ang paghunong o ang paglingi. Sa asawa ni Lot. Ba't ang pinakahinungdan na higugma siya sa mga butang-aning kalibutana kaysa sa Diyos. Maunang mihunong siya, milingi siya. Amen? Amen. Ayaw pa ang mga taong nasa church. Jikuan mong God, jikuan mong God, jikuan mong God. Ah, <laughs> ang hinungdan lagi na higugma patas kalibutan, kalibutan maunang mulingi pata. Wa kay pwedeng pasanginlan. Sunod mga igsuon, dapat mas klaro og masabtan nato ni og ayo. Si Apostol Pablo mga igsuon sa diyang gitawag sa Ginoo og dinhita magtapos. mauni ang iyahang gi isulti sa iyang kaugalingon ug mausab ni siya ang iyahang gi gipasidaan sa simbahan sa Episo. Paminaw sa mo. Basing matingala mo ha, ng mga tanang O sa mga pinakaunang relihiyon. Sultian mo na ko, sa wapan ng Kristohanon, Christian nga gathering, doon na naning mga Jewish religion. Naan na si Confucius, naan si, na si kining Buddhism, naan na sila. No? Munang di ka pwede mo yun. Amoy, kami mo yun una. <laughs> kami mo yun una. In fact, nagsugod ang Christianity sa dihang si Kristo nagsugod o gwali. Dito nagsugod ang Christianity. Gisugdan ni Juan. Magbubunyag. No? Biya ka mo sa sala. kay magsugod na ang paghari sa Diyos. Kisa yung ipasabot, si Kristo, the King of Kings. Muanhin na, muhari na. Biya na ka mo sa sala. Then, sa pagpamuhat sa mga apostoles, mga egsoon, ang pangalan sa ilang mga kasimbahanan is Christian. Gitawag na sila fellowship. Christian, Christian. fellowship. Sabi pa mga egsoon, tigom sa mga sumusunod sa dalan ng mao si Kristo. Wala pa panganli. Karong may dekana ng pangalan. Sa pagkatinood lang, ang pangalan dili importante, ang imong gisunod, mao'y importante, wailain si Kristo. Usa sa mga simbahan nga napioneer ni Apostol Pablo mga egsoon, kining simbahan sa Filipos. Kining dili siya ingog building at igumanan. But kasagaran sa iyang mga gipang pioneer is mga panimalay or mga room. Mga sa ato pa nang na karon function hall. Kay dili man sila pwedeng mag-establish kani atong building. Nga ano naman, Sunogon dayon na. Balin-balhin man sila, usahay sa langob sila magsimba. Pero gitawag niya sila og oh, kaning no, simbahan sa Pilipos. Bot gipasabot katawhan sa Pilipos. Either sa langob sila magtago magsimba or adto sila sa oh, panimalay magsimba or adto sila sa bisan asang dapita magsimba. Gitawag sila simbahan sa Pilipos. So ang simbahan dili building kun dili mga tawong tumutuo, sumusunod kang Kristo. Gidasig sila ni Pablo o oh, gisulatan. Tungod kay ang Pilipos, grabe kayo, intense kayo ang pagluto's ang ilang naaguman. Kita diri dagan mata tag rason dita makasimba diri dita makaduol sa simbahan pero kung atong tan-awon ni sila mga Kristuwanon kani ato, gipang gabas sila gitunga gipang sunog sila nga buhi ang uban gipang prito nga buhi Tu pinakasakit, sakit mga igsuon nga torture sa kaning ginibita ang mga Romanhon kasundaluhan, mapahamtang o silot, kinagrabihan. O niya, dili sila pwedeng silot, bisan pa, kon sadan, basta kay Romanhon ang pariho nila. Pariho nila kaliwatan, mga Romanhon, dili nila silotan. Na manggaling silot, pero dili nga anak, kabugat. Pero kung dili ka ay dili ka Romanhon, hudyo ka, pag naay sala bisag dili pa klarong sad-an Grabe kayo. Usa sa pinaka sakit nga silot mga igsuon kanang ilansang ka sa cross. And that is why ang atong Ginoo nalansang gyud sa cross. Napailain kanang isulod ka sa drum unya butangag aspalto ang drum pabukalon. Og dili mangaling aspalto lana. Sulod ka sa drum butangan kag lana tabunan og bato ang drum unya pabukalon munay hitabu ni John the Beloved Kabantay mo atong usa nga dyan, sa 260 katinunan nga sige tapad ni Jesus unya muinga na sa siyang ulo dito sa baga ni Jesus munang siya mismo nagtawag sa iyang kagalingon John the Beloved kay always siyang naagyot sa duol kanunay sa dughan sa Ginoo That is why iyang ang taga Pilipos ningon si Pablo ngadto sa taga Pilipos Philippians chapter 3 verse 12 dinhi na ta 12 to 21 Philippians chapter 3 verses 12 to 21 Nagingon ang verse 12 wala ako magpasabot nga nakabut ko na kini o hingpit na ako Nagpadayon ako sa pagpaningkamot, sa pagkabot ni ini, kay ako iya naman ni Kristo. Kinsa daw si Pablo? Now remember nga kini si Pablo pare ni siyo ni abogado pagyud. Gani kinis Pablo mao ni nagpapatay sa usas mga sulugoon sa Dios si Stephen. Siya tong niingong batuan na, antud mamatay. Nahitabo na sa chapter 7 sa Acts pag-abot sa chapter 9, naglakaw si Apostol Pablo padung sa Damascus. Pagbukod. Pag hinabol niya ang mga Kristiyan kay dad og balik sa Jerusalem, pang prison, pakaugliyon, sunugon. Pamatyon. While nagpaingon sa dito na encounter niya ang Ginoo mo nang nahimo siyang Paul. Saul man siya, Saul. Nahimo siyang Paul. Sa Bisaya pa Saulo, ulo nahimong Pablo. No? Alagad to siya, pare to siya, pare siyo siya. Pero sa diyang na-encounter niyang ginoo, gikalimtan niya sa siya, nagmatinudanon siya nga pagkaalagad ingon nga Kristohanon. Na, bata namin, na, no, bata? O, oh, ningon diha. Sa verse 13, hinoon mga igsoon, wala gayod ako, maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko, mao ang pagpaningkamot, sana nga ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot ako sa daganan. na ni eh, Apostolos na ganun eh, pero ninyo siyang naningkamot ko para ang makaabot sa daganan. Kadagan unta kayo mga Kristohanon. Pero hapit na ang kaluwasan. Hapit na ang pagtapos kinaboy. Namiya pag sa ginoo. Si Paul, ingong good siya, kabuton ginaya. And verse 14, busa, Nagdagan ako derech gayod. sa tanan, derech gayod. Ay nagsiglingi, lingi. Kabantay ra baka ning mga tao mga igsuon nga kompromiso kalibutan, na kalibutan og naa na sa simbahan uga kaayo. Pikina ugahan na ayo. mura nag wala ra. Uga na kaayo, ang una-una uga kaayo kasing-kasing. Ah, mahuman ra ni ron. Mahuman ra gyud ron. Uga na kayo. No? Pero sa pagsugod na, pagpangalagad sa Diyos, kinanindutan. Mabot na uga na kayo. So, diritsu kayo sa daganan. Aron maangkon ko ang gante sa pagkatinawag sa Diyos. Pinaagi kang Kristo Isos, ngadtos kinabuhing walay katapusan. Naay gante. Mabitaw nga sa 24, Matthew 24 verse 13 ang mula hutay. Amen? Ikapan ang nasimong tapad, inabisag badlungon ka, lahutay lang. Lahutay yun ta, mga igsoon. Amen? Sa verse 15, Kitang tanan, nga hingkod na sa pagtuo, angay nga magbaton sa samang panghuna-una. Apan kung kamu adunay laing mga panghunaw na, aw ang Dios na maoy magpadayag ni anak kaninyo. Apan bisan unsay may tabo magpadayon gayud kita sa unahan. Subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Unsa daw? Bisan unsay may tabo. Padayon sa unahan, subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Wait sa. Unsa diay ang pagkinabuhi nga atong naangkon? Kani adto kalibutanon. Karon pag kinabuhi nga iya sa kabubuton sa Dios, pag kinabuhi nga iya sa gitudlo sa pulong sa Dios, pag kinabuhi nga nakapalipay sa Dios. In verse 12 mga igsuon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako gipakita na namo kaninyo ang hustong panagingnan busa sundugan ninyo kadtong nagsunod ni ini. Mo ang uban mapandol kay mga mag si kuan man lagay. Ngano? na, niingon ang Bibliya nga sunda sa si Roger? Na yung Biblia nagingon diri sunda si Jonas? Na yung ingon nga sunda si Gaspar? Ang giingon diri sunda ninyo kinsaman. Una sa tanan si Kristo. O gang iyang mga sulugoon, kining mga apostoles. O niya, tanawag, giunsa nila pag kinabuhi. Nabi to, mga tao rong igo, rong nagwale. Mga yung, Biyaan na nato ni kapungot. Biyaan na nato ni ang bisyo. Biyaan na nato. Pero sila di ay sa tago may gihimong mga kababalaghan. Napamod ha? Nga naa ka din sa buhol. Gawali ka. Pag hilumos kinabuhi, dumtin ninyo ang sala. Ayaw ka gigaw. Huka, hikap sa mga ugaw. Kadawaton ka mo sa balaan ng Jos. Pero sa laing adla, og sibo. Matobag kamigin. Maribag negros, kaya walay nakaila. Dito, magsabak-sabak o babaye, magmuagto o club. Di mauwaw. Naminaw pa mo? Ha? May mga ingunan na. na. Ayaw na mo ani, ayaw na mo ani, pero sila di ay nagbuhat. Ta -na -na -na. So, wala tay laing sundugon mga igsuon. Exacto nga representation gipakita ni Lord sa tua. Nga ing aniho ninyo, ing aniho ninyo, di ba? Diba? Naghugas siya sa mga tiil. Gani si Judas, giapilan niya, hugas. And then, siyang pag-alagad ka mo. Ha? Gipakita niya kung saan, pag-alagad. Imagina mga igsoon sa hudyo nga mga kultura, ang muhikap ra sa imong tiil, ang mga ulipon. Di ka pwedeng muhikap sa tiil, lang tao gawas kung ulipon ka. Kining mga ulipon, duna ni sila'y ariyo sa ilong, o dili ba kainoon sa dunggan. Katong naa sa dunggan, it means ulipon hangtod sa hangtod. Katong naa ay tuhog sa ilong, ulipon for six years, for seven years. Ika seven years, buhi na siya. Pero kung naanas na lunggan, ulipon sa walay katapusan. Sila lang ang muiga, muuga sa tiil. Sa mga bisita, sa agalon, sa tagiya, sa balay, og na bisita, sila ang muuga sa tiil. Pero tanawa si Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords, tag tibuok universo. Mo'y nagbuhat sa langit og sayuta, yuta. Mo'y nagmugna sa mga anghel. Mo'y nagmugna sa mga tao. Siya nihuga sa tiil sa mga tinunan. O niya, niingon siya, buhat na usab ninyo kinig pag alagaray ka mo. Imagina ka, kabalo ka, kining mga kining tawhana mo, ni mo baligya ni mo, 30 ka sa lapi. Wag yun laman to, ugnot-ugnot, birabirahan yan tudlo ikaw, huh? ibaligya, ra bagyo ko mo 30 ka balian ka na koron gusto kag ako ni mentodlo <laughs> wa gyud ni nga natong Ginoo nagpaubos gyud siya bisan kaaway halagi hugasan gyud po niya na pa mo na no, mahuman na ta that is why ningon diha no? Na? sa verse 18 gisultihan ko na kamo ni ini sa makadaghan o kon karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha no dili man guna problema ko nagbalik-balik oy no isa nga familiar ra kay nato ah, balik-balik ra jud e eh, gani si Paul ingon sa gisultian na mo kun gisultian ko na, mo, gisultian, na mo, ka mo ka balik-balik na unya sultian na po na akong usop. uban ang mga paghilak grabe si Paul no ingon siya Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo. Nakasabot ba ni eh? Unsa may katuyuan sa kamatayon ni Kristo? Aron kadtong nahiusa ni Kristo, patay na usab sila sa pagpakasala sa mga kalibutanong butang. Ug buhi sila diha sa Ginoo. Pero daghang Kristiyano nga wala na nagkinabuhi sa kamatayon. Sumala sa kamatayon ni Kristo. Kay nagkinabuhi na silang kalibutanon. Verse 19. Musangko gayod sila sa kalaglagan. maorane ni ako ang pasidaan. Ako mismo ang akong kaugalingon ingon nga pastor magpasidaan sad ko. Nga dili pwedeng mahimong kalibutanon ang akong pangunauna. Kalibutanon na lang pangandoy, kalibutanon tanan nganu man, kalaglagan Eh. In fact, ang pinaka makapalipay ako nako kanang naay makasasala nga tawo. Nga mobiya sa sala og magpailalom sa kabubuton sa Ginoo. Ganang katauhan nga ni Duol sa ginoo niya, mutubo diya sa gino Sa verse 19, musangko gayod sila sa kalaglagan, ang ilang gipaka mao ang ilang lawas nung kailibgon. May nga itag lawas nung kailibgon, ganahang madunggan, ganahang tanawon, gahanahang kaunon, ganahang kaubanon, ganahang idulog. Tanang ganahang lawas nun. 5 Five senses sense of kisya na kami mores sense of touch sense of smell lima na siya no no panglawas dun na siya gani giingnan si Pedro ni sa, sa Ginoo Pedro sa bata pa ka sa bata noon pa ka ikaw magbuot asa ka mo adto ug unsa imong gustong isuot mo na imong isuot o sa imong gustong kanon mo na imong kanon Ba't karoon? Mo adto, kas dapat nga di ni mo gustong adtoan, bistihan, kas bisting, dili nimo gustong ibisting. Ano man? Ani nga tayo ma, si Pedro, magsunod nag unsay gustos, ginoo, o og dili na unsay iyang gusto. Amen? Palihog lang. Ikaw na i-check sa imong kaugalingon. Panalamini ang pulong sa ginoo. Nagsunod ba kag unsay gusto ni Lord? Or ang imong gusto, mawag imong gisunod? timan ini sa katapusang mga adlaw, dili ka makapaningil, dili ka kamahay ni Bisan Kinsa, kay di ka makaingong, wa tudlo e ane, wa ko badlunga, wa ko walihi e ane. In fact, fa pait na og aslum na ang mga pagwali o mga pagtudlo. Sunod, ang pagpas, mag, nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw. Kabantay, mga tong wala patas ginoo, oh, grabe tayo magpasigarbo eh. No? Naghuna-huna lamang sila sa mga butang ni ining kalibutan na. Mauna ni. Ano sa to? Naghuna-huna sa mga butang ni ining 1 John chapter 2 verse 15. Palihug ko na ko, Shell. Og na adya. Ang 1 John chapter 2 verse 15. Niyon sa mga mga igsoon. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Ug bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kon higugmao ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Atanawa ra eh. gani. Ni unsa si Apostol Pablo sa Pilipos? Ayaw sa anak ibalhin ha. Ni unsa si Apostol Pablo sa Pilipos mag-exo Ang naghuna no, og naghuna-huna na lang na lamang sila sa mga butang ni ining kalibutan. Na dili ba yan na sayop mangandoy kas mga butang kalibutanon mga igso? Bisan ako nagpray pray ko nga Lord. In fact, nitingan ni akong wife, ngano daghan mga picture nga balay ni imong cellphone. Ya kana bitaw na mga nabita mo agi sa imong sa kanya na mga design sa mga balay. Magsige na pag-screenshot. Kini o, oh, pila kay gastuan eh. Kini o, oh, gamay ra, pero nindot. Kini o, one slide ra. Slow pra ang balay. Modern ang design. Oh, kini, oh. Oh. Yan, hinduta kayo. na ka, galing na ng Utah, yuta. O niya itong barugan ng balay. Ganun man. di mo rin ato, ah. Mingon ang taga South East Asia Mission Vision. Pamawa mo. una. na. may dako-dako daan balay. Pangandam mo kay ato sa atas inyo magtigom. Temporary. Hello, na pa mo di ha? Praise of the Lord. Pero dili na mga igsoon, dili na mo. Ano pong imong kontraho na sila? Gituloan ta. Nga dili mahigog mayo magugkag nga higog kalibutan na gipalabi na ang kalibutan kaysa sa Ginoo. Oh. Si Gito to? Asawa ni Lot. O oh, wala man pangalan. Ato ning pangalan. Si Jonas. Wala butangig pangalan ang asawa ni Lot nga nilingi nga nahimong asupre. Natabunan sa asopre. Kung imong imaginon mga igson ka ng kandila bitaw ang dako kayong grabe ng tinolo, palunga, kuhaig, pabilo, mura na si Lot, asawa ni Lot, gatindog, tama? Nga na purma. Nga naman, nahigugmas kalibutan, sayanga man to, sayanga man to, gyaguan ako to, ninduta man to kalibutan na tanan. That is why sugamak gid kamatayon. That is why ningon si Paul malaglag gayud. Ayaw nyo higugma ang kalibutan. Bisag unsa nga iyas kalibutan. Kon higugmaon ninyo yu ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Pastor, sayop ni. Kaya di ba, ingon ang John 3.16, For God so love the world. O niya, do not love the world. Ang ipasabot ay the system of the world. Kanang wickedness, kanang pagpakasala, kanang puro na lang kalibutan ng wala na'y ginoo. O niya, ang sa John 3.16, nga for God so love the world, ang tao nga kalibutan, may gihigugma sa Diyos. Naan pa ba ta? mahuman ako. Verse 20, apan atong puluyanan ato as langit. Maunik, ato ang before tagibagyo. Lami ka ito, no? Our citizenship is in heaven. Pag human, bagyo, yot, tinuod yung atong pinoyanan, tos langit. Kaya nga atong pinoyanan, rin, gubuon mag seven pointo, bagyo, hugudit. Apan ang puloyanan natuwa sa langit, og mahinangpon kitang nagpaambot sa pag-anhi sa atong ginaong Heso Kristo. di pa, ilisdan niya ang atong lawas nga may bugas sa nawong. Unsay na ah? May kamatayon Salawas lawas nga mahimayaon sama sa iya sama sa iya pinaagi sa gahom nga gigamit niya pagmando sa tanan. Indo'ta, <laughs> Uh. Mao na mga igsuon. Mga ang atong Ginoo grabe jud kay ang paghigugma to. Because kining ginikanan nga wa nay paghigugma sa anak pasagdan na lang na niya, ma bahala kasi mong kinabuhi. Nindot imong buhato, nung di nindot imong buhato, na ikaw mag-igo sa imong kinabuhi. Pero ang anak, nag gigugma imo, imog yung pahinomduman. Maminaw or dili, pahinomduman yung japon imo, sultian yung japon imo. Nga naman, sama nining on. Tungod sa dako kayong gugma sa Dios diri ka Ikaw gako, gipasidan ni Lord nga dili na magakanunay lingi-lingi. Ang buot gipasabot sa una-huna sa kasing-kasing, ang number one ni mong kanunay priority, ang ginoo. Ang ginoo. So, walay laing makatubag ni ining nga maong pangutana, ikaw ra sab. Ni ini bang kinabuhi Na siguro ba nato nga hangtod sa daganan? Kanunay nato nga priority ang ginoo. Kanunay natong focus tumong ang Ginoo. Or maabot ang panahon nga masayang nalamang ang tanan. Gikan ka sa dapit sa gumurag sa Sodoma sa imong pagkamakasala sa bisyoso pagkakaniayo kaniadto sa imong binuhatan. Unya ni sugod na kag sa Dios, nagsugod na kag dagan, nagsugod na kag basa, nagsugod na kag ampo, nagsugod na kag nagsugod na kag pangalagad. Nagkaduol na, nagkaduol na ang kadaugad sa kinabuhi nilingi pagyod ni backslide pagyod ni hunong pagyod ni talikod pagyod sayang kaayo parehas mga israelite seven days na lang kung walay labot ang mga bata o ang mga hayupan ang ilang lakawon makasulod na sila sa kanaan pero niabot pag 40 ka tungod kay gahe silag ulo sige sila hunahunag unsay ilang gibiyaan, unsay naas Ehipto. Kabalo ka, sa diyang musugod kag pangalagad sa Ginoo, walay bawal nimo. Kaning atigom wala ni nagbawal bisag unsa. ni nimo kung musunod kag unsay gisulti dinhi sa Biblia. Na imuhara na. And that is why ningon ang Matthew 7:21 di tanan nga nagtawag og Ginoo Ginoo makasulos gingarian sa langit. Kon dili kadto lamang nagtuman sa kabubut. Na okay, pangutan na pastor bitaw no. Ngano mo mapestuano di naman mo muhubog hubog. Di naman mo manigarilyo. Nganong di man magsyabo nganong dili man. Humanagi sulti sa Korinto nga ang atong lawas templo sa balang espiritu ang muguba sa templo sa Holy Spirit laglagon sa Dios. Tama? Basa kas Galacia, kining mga buhata di kasulod gingarian sa langit. Pagkanindot, kanindot unta og itudlo ni sa tanang mga pundok sa tanang kasimbahanan. Sa na to, kitang mga Kristohanon, kitang nagbasa og nasayod sa unsay na adire. Sa gihapon, di kabutan sa Ginoo. Ikaw gihapon ang magdesisyon kung mosunod ba ka or dili. Pero ako kang tambagan, ingon nga tatay, ingon nga igsuon, ingon nga anak ug ingon nga alagad sa Dios mga igsuon. Tambagan gyud kanako ayaw nagsigig lingi, lingi. Sultig usab nang imong palibot hikapa sila inaayaw nagsigig lingi, lingi. Manindog tangtanan, mga igsuon. Magampo ta. Amahan mo nga langit nun. Daghan kayong salamat sa mga pulong ay mong gihatag ka na mo karong gabi una. Salamat kayo sa pagpahinumdum o Diyos. Na sa among pag-ila ka ni mo, sa among pagsunod ka ni mo, sa among pag-alagad ni mo. Dili na kami magsigi pag lingi-lingi, muhunong, mapahulay, diha sa pagpakasala, diha sa kalibutanong mga buhat diha sa mga butang nga wala nimo kahimot eh. But Lord, among pangayoon, among iampo ka nimo, natabangan mi nimo uban sa imong balang espiritu, nga maoy mo gamit sa imong mga pulong ginoo, arundili na kami. Arundili na kami, O oh Diyos, baga kanunay tinguha pa sa mga butang nga wala nimo kahimot eh. Tabangi kami, O Lord, nga mahinggawas kami sa among mga gumora o sudoma sa kinabuhi. Nga mao ang among mga kalisud, ang among mga balatian, nga mao ang among mga pagzulay, nga mao ang among mga kagulanan, kalaay kamingaw sa kinabuhi. Tabangi kami, may kalipay kami sa among lumba, nga gyapilan, nga mao ang dagan sa kinabuhi. Tabangi kami, O Lord, nga magbuhat kanunay sa mga butang nga maoy makapalipay kanimo maoy makapahimaya kanimo Ginoo among gihuptan ni ining kinabuhi nga walay lain nga among pasidunggan himayaon simbahon yukbuan kon dili ikaw lamang tungod kay ikaw maong naghatag kanamo sa among gikinahanglan aron kami mabuhi ug ikaw usab ang naghatag sa among gininhawa Ginoo Salamat kaayo Lord nga dili kami maghimo bisan unsang maoy mga rason nga maoy makapahunong ka na mo, maoy makapababag ka na mo, maoy makapugong ka na mo sa among pagpangalagad kanimo. Salamat O Diyos. Gabisan pagani kauban sa pamilya. Kung sa kanunay ikaw O Diyos nagatawag ka na maghimog pagpili, gituluan mi kanimo na kanunay ang pilion ikaw. Labaw ni Bisan Kinsa. Bisan pagani. Sa gisulti sa Biblia nga mao ang amahan. Ang usab kami, O Lord. Nga nga mong pagpangalagad ka ni mo dun ay pure nga motibo sa mong kasing-kasing. Nga mao ginoong malipay ka at mahimaya ka. Katuman sa imong kabubuton. Dili tungod kay na ay panalangin. Dili tungod kay na ay namo aabot nga mga panalangin. Kung dili, may panalangin or wala, mag kami kanimo ginoo. Salamat kayo, O Diyos. Bisan pa man, O Lord. Sa among mga tagsatagsa, tagsa ka mga pamilya, ikaw pa tayo kanamo, atiman ka na mo, magpanalangin mo ng lipod. Mga minahal namo, nga sa layo. At na ba sa kanunay, O Diyos. Ang sab nga padayong pasalamatan ugi-ampo ang mga tawo nga imong gipanggamit aron o Dios nga mapaabot diri kanamo ang mga panalangin. Nagampo sab ako Ginoo nga ikaw magapadangat sa imong padayon nga pagpanalangin kanila. And we pray, we speak healing in the name of Jesus sa kinabuhi Ginoo sa amahan ni Sir Joaquin o Lord ako nagahampo nga ikaw mo ay magatandog sa iyang dunggan o maghatag o kaayuhan sa whatever nga infection ginoo. Ikaw, O oh Lord, mao ang maghikap ka niya maghatag niya ang kagawasan. Mga kasaypanan, O oh Lord, ikaw sa mga pasaylo, Salamat kay ginoong Dios, Bisan pa man sa imong paggamit sa tibok nilang pamilya, sa kinabuhi o guban pa, nga nag-bless sa laing mga nasod share silang panalangin sa nagkalinlaing dapit, sa nagkalinlaing nasod. Salamat, Ginoo. Kami usab, Lord, yung may malipay ang kanunay makadawat. Ba't mabot ang panahon nga malabaw ang among kalipay ang kami na po'y gamito ni mong mupaambit sa unsay mga nahuptan namong mga maayong butang ngadto sa among isikatawong naa sa mga Panginahang Lanon. Salamat kayo, Lord, bisan pa man sa among panagtigom dito sa San Isidro. I pray, Father God, ngang imong mga pulong mabuhi sa tanan, nga kanunay magaambit sa kagabion sa mga pagtuon. Lord, ang among mga prayer meeting din he, nga gihimo sa kabatan-unan, gihimo sa mga ginikanan, gihimo o Lord sa mga papa, sa mga mama. Among tanan nga mga gathering din he, ikaw ang Dios magatandog, magapanalangin. Bisan pa man o Lord, ang mga naghatag sa ilang kinabuhi para sa mga kabataan, sa pagtudlo kanila sa adlang domingo i-bless sila sa umaabot Ginoo ipakita nilang ikaw ang matinud anon sa mga matinud-anon bisan pa man og di kami matinud-anon magpabilin kang matinud-anon o Lord among giampo ang among mga kabataan manubo silang may langit nung kay balo sa imong mga pulong ang among mga batan on, dili magpakasayop sa desisyon kanunang maminaw kanimo musunod sa imong kabubuton kaming mga ginikanan dili kami mo give up Ginoo o padayon kaming magpakitabang diya ka di mo samtang may kinabuhi pa kami. And this church, Father God, tanan nga imong dadun dadon din higinoo. Kini nga simbahan himua, O oh Lord, nga sama sa tabay, tinaw ang tubig, ang kaalam, ang langit nung kaalam, nga masabtan pag-ayo sa tanan nga maabot dinhi. Father God, ang tanan nga muani, tanan nga panagtigom dinhi tigom kining himuon para kanimo dili para sa reliyon di para sa tao di para ni bisan kinsa ikaw Dios ang rason sa among panagtigom dinhi eh. tanang kadungganan ibalik namo diha kanimo tanang pagpasalamat iuli namo diha kanimo lord bisan ang among kaigsuonang nakauban namo pinaagi sa social media sa facebook ikaw ang Dios Magaabot usab kanila magakabot nila maghikap kanila magpanalangin kanila manalipod magahatag kadaugan magpauswag sa ilang mga panginabuhi ampingi ang tanan Ginoo sa mga kadalanan sa matag trabaho og bisag unsay among mga lakaw pagahimoon ampingi kaming tanan niining kagabihon og hangtod sa pagtapos among kinabuhi sa kanunay ang tanang dungog pagsimba pagpasalamat amo lamang gibalik kanimo O Diyos sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. At itaas ang atong mga kamot, mga igsoon.